Naka eh. Paita ning mag-inusara ka ba? Watakibaw unsa ang atong kapalaran. Nga naabay kalambuan, kaayuhan. Basta eh. Sa kaangay na kong buhaton sa nga maghibaw ko sa umaabot. Sa kaangay buhaton, no? Sa ato pa. Magpahimad ko. Magpahimad ba? Ano ba hibawan? Ang swerte sa kumpan ug sa akong kinabuhi. Ano yung hibawan ba nga? Madato ko or maminyo ko nga kwartahan. Ay, kahinumdum ko. Nakatigingon sila na ako ni manghimad. Titingan ko kanto. Unong mintanuan na ka. Matag nila juga mo padayon pag-ayo kay na. Kinahanglan jud ko makapahimad ron kay sao na lang jud ang kwarta. Giban ra ba ko dito sa Pikas barangay kay tungod ning pagka nailad ako ba. Kita matag naasa ta diri oy. Ay arang-arang ay naayog ba. Hello. Oy, Ay, madam. ikaw din na boy. Sus. Gibantog mo kuno nga manghimad ka. Halat na jud ini sa barangay ninyo diri ay bago Wala pa ko ning balhin diri oy kay Pikas. Abin mo no, madam kay ning ari jud ko kay magpahimad ko ba kay susuy naniguang na jud ko ba nya wa jud ko kasuway ka nang uyab-uyab minyo nya. Si Biwa pa day ka kasawig ana-ana. Wa. Ya ka nagi. Malasa gud ay Ano ko nang sabi kay bisig unsa akong kapalara ba madato ba ko sa umaabot. Sige, sorry na tabi. Sabi ko kaya kinahanglan niya na kung ano na po. Gamitan ko ni siya orasyon met mihat. Ay, gut. Biyong sa mga kayo na ako nakita na. Sure jud ka wag ka kasuway og ana anak. Muram lagi niya naunso yan yung mga uban. Paginunit siguro ni. Boy! Hala, sortiha po yun. Nakay umaabot nga grasya. Grasya. Nakuha ra bang grasya? Boy! Kinalang din kinini mo sa sipyakon. Kinahanglan, boy. Kaning imong grasya, boy. Ay, ayaw pag inaragtinan-awan ako. Dili ako nga grasya ang maabot sa imong kinabuhi. Sige. Padayon. Ang kaniyang grasya, boy. Dako kayo ni boy. Mas musamot pa dyan yung imong claim aning grasya, boy. Kung dublihon mo ang imong tip din ako. Kapalo ka unsa ning grasya, boy? Warta. 10 million. Kung nakita diri una nailingin. Lingin lang da ano? Swerte jud ko. Ayaw lang jud pagkamkam ron ka na ang squallops kay masukong gini. Ay sa gyud kamkam. Ha? Kinahanglan madawat usa nimo ang 10 million usa kamkam og squallops, ha? Sige karo dawa. Nya, kanan. Sige, mahatag mo. Kung ako mahatag, duble sa akong grasya. Duple imong grasya. Sige ka boy nga 100 raman ni. Kung maduble na 200 na. Salamat kayo. Sus. Uwan kayo, i-deposit na itong kwarta dito sa sa kaya biya ka nga tanang bangko ato nang gideposita na nagawas-awas na itong kwarta diha sa baita. Masifty na dyan ni kay nga na itong mga kamot. Mahurot raman ni. Hindi sakay no eh. Oh, Sakay na. Yan basa asa to ba dapo. Hala. Ang bang. Ang bang isda. Ha? Sila. Bili ni motor diri. Hoy! Patay cakpata ni. Mo dito giingon na to. Hello oy. Daghan siguro ka ni kwarta. Si boy na sugay ko. Lapas ka na. Ala. Ay, sir. Wala man ka nagstorya nga. Magpuwa dita. Sustilan. Dito ada ko sir. Nagpahimad ko ba? Ayaw ba? Hindi kasi naabot. Naibabay ning agi. Nya. Paghuman, kasi netabo. Kwarta na ko. Ay, sagana kwarta. Dilan ho. Bitaw. Sir. Dili surti ha, dili surti kay ngano kini. Ako amo ani. Amo ani namo. Siguro kuan mo sung ning Kasabwat. Kauban eh. Uy, bisan pag nagpuwa ka pareha namo, di jud ka namo pasayloon. Ojod. Ingo sa to grasya nabuti mo. Grasya. Dili grasya. Lab. Di malas ang abuti mo. Gunite. Kada ko di mo glawas. Gunite. Dili lab.